Opa! Opa! Kita, sumo ka ba? Mato na jud ka? Kig na tika, di ba? Di naman jud ka mapugngan? Kita, upa ko, di ba? Balikan na tika pag kumanaw dito. Basin makita kaglain dito. Basin kalimtan niya ako nimo. Kita, ug magpundo ko dire. Ug di ko makitag trabaho unsa ako pakaon nimo. Pwede ra mo ka mangitag trabaho diri. Nganong kinhalan pa makabalik dito? Kita, di na pwedeng biyahan ng Korea. Once an opa, always an opa. We don't die, we multiply. Final na ba yun na? Kita, kapila na ako nagbabay si Mua. Nalit na ako sa flight ah. Gusto na pagsugod kung ako na lang usa. Gianad ko nimo. Gianad ko nimong pirming naa ka. Kita, minsan may ganyan na biyahan ka. Naharam siya ko si Mua. Pero ikaw ra mo nasa hunahuna. Mabago kong mata. Paniud to. Hapon o gabi Kita, mabalik naman ko ah. Ug ikaw naman dyan po nasa akong huna-huna. Yang anong kailangan pa man kamubiya? Kita, kapila ba na ito balik ko na? Kung ganahan ka, apas ah. Nganong maapas pa man ko na pwede ra man ka mong pundo diri. Kita, di ko sabot bayan na. Trabaho na ako niyo. Ikaw ra man ang pangandoy opa. Ang kada adlaw na makuyog ka. Kita, di na pwede ah. Love is sacrifice. Love without sacrifice, magusla ta. Nya kung na kay mailay-ilay itong bag-o, kalimtan niya ako nimo. Kita, unsa na paglimot si Mua? Kung profile pic o kabe photo na ako sa FB, nawong mo. Unsa kung dapat buhaton para di ka mubiya? Kita, ako pa sa sauba na. Namubiyad, di na mubalik ka. Loyal ko ni Mua, opa. Ingon ka forever na ta. Kita, wala makaon na. Kailangan dito ah. Please, ayog biya. Kita, di ko sabot ah. Mato na ko ah. Imo man biyan si mo anak? Imo niya akong gidala oh. Kita, pagtaro ah. Joke ra. Kita, Opa! Opa, ay nalagbiya. kita, mga away pa ko ah. Magabinan taning ramaha. Promise me na mubalik lang ka. Kita, mubalik naman ko ah. Pag umano panganggot o pangawi ah. Balikan na tika. Oh, sige. Amping opa. Kita, Ate bila na lang siya muling ibay ko ng like maana na siya ba? Ano mo maana ka ni? Kita, di na pwedeng biyahan ng karo. Once opa, always an opa. We don't like. Kita, di na pwedeng biyahan ng karo. Once an opa, always an opa. Kita, di na pwedeng. Kita, di na pwedeng. Kita, di na pwedeng. Kita, di na pwedeng biyahan ng karo. Once an opa, always an opa. We don't die. We don't die, we multiply y'all. What's no pa? Always no pa. We don't die. Ah, okay! Kita, di na pwedeng biyahan ng karo. Once an opa, always an opa. We don't die. Kita, di na pwedeng. Kita, di na pwedeng biyahan ng karo. Once an opa, always an opa. We don't die, we multiply. Final na ba yun na? Once an opa, always an opa. We don't die, we multiply. Game! Tara! Di na pwedeng biyahan ng karo. Once an opa, always an opa. We don't die, we multiply.